gihapon, ang bagyo nga gimonitor nato gawas sa Philippine Area of Responsibility nagkaduol na kini sa PAR ug duna na kini gilayon 1,430 kilometers east of Visayas ug nagkakusog ang iyang dalang hangin nga niabot na sa typhoon category nga duna na kini 120 kilometers per hour nga dalang hangin hadol sa sentro ug pag-unos nga 150 kilometers per hour ug nagadilihok sa direksyong Kasadpan, amihanang Kasadpan sa gikusgon ug gipaspason nga 10 kilometers per hour. Ang extension ni maong bagyo magpaulan sa silangang bahin sa Visayas sa sumusunod nga 24 oras o ang nabiling bahin sa Visayas lakip na ang Metro Cebu makasinati og panagsa ngadto na sa pagkamanagumon ng kalangitan inumanan sa mga patak-patak nga mga pagulan o panugdog og kilat. Base ning forecast track sa Pag-asa, ang maong bagyo gipaabot nga mosuod sa Philippine Area of Responsibility between Saturday night o early morning sa Sunday ug naa kini chance nga mokusog pa nga makabot sa super typhoon o gipaabot nga posibleng landfall sa December 3 sa Southern Luzon sa may Birak, Catanduanes. Ug base nining atong forecast track nga dunay uncertainty error, posible pa kaning mutipas ang iyang direksyon nga ang itong batayan ug mas maepektuhan pa ang Visayas. Busa sa mga sunod nga mga adlaw, posible ang tropical cyclone warning signal sa Eastern Visayas o gale warning sa nabiling bahin sa Visayas. Gikan diri sa Butan sa Pag-asa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST. Alkiblat, daghang salamat.